Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Itang. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, natatawa ako. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Tabuilan, Cebu. Apan, ana karon sa Argao, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga Itang. Tinuod, Itang. Imo na kong gisugot. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat kayo, Tang. Salamat kayo, ha. Huwag ko nimo panto sa og dugay. Imo din kong gisugot. Basta kay isaad lang ginako, Kel, ha. Gadilig ko nimo pasakitan. O, Itang. Ako na isaad nimo nga ikaw ra gid ang akong higugmaon. Ug wa na ilain pa. Salamat, Michael. Day, tinuding ako nadunggan nga uyabo ni Michael nga pag umangkod sa kumbana. O, Day. Aw, hinuon. Buota naman sa nas, Michael. Maobitaw, Day. Nga ako na lang sa diyang gisugot. Tang, Domingo maron. Manurita? Asa man sa tamanuroy? Mananaw tag sini. Kay na may bagong rong salida. Sige. Paabot ako kadiyot ha kay mag-ilis ko. Saman, nalingaw ka sa salida nga itong gitanaw? Perting lingawa. Ya, asa man tapaingon na ini ron? Agad ako nimo. Pwede pa man tamang laag kay sayo pamansad. Sige. Manglaag ta. Unya na lang ta mamauli kung ngit-ngit na. Michael, ingon ka manglaag ta. Nanood man lagi tayo ng gamayng kwarto. Love ko nimo dili. Ako kakang sugton kang dili pa ka nako, love. Nga to pa. Kung sigot ka sa kung gustong bato nimo. Unsay, buot mo pasabot. Dili na tabata, Itang. Nahibaw na ka sa buot na ko ipasabot. Michael. Sa di ko sa kung gustong baton. Tang. Michael. Pila naman ron kabuan nga wala ko reklaha. Kung maon ha, mabdos ko. Akong pahibaon si Michael ini. Mayo noon nga mabdos na kaday. Nalipay ka nga may umaabot na tang anak. Lipay kayo eh. O sa may plano ni mo ron? Maglipin na sa taday. Unya lang ta magpakasal kung may budget unya ta. Sige dong, magtipon lang ta. Ha? Mga duta sa inyo? Uday, aram sad nga mailahan ka sa kuinahan. Asa man ang inyo? Sa Pardo.
Maudining akong umagaron. Mauni siya, ma. Si Itang. Day, si Mama Rebecca. Maayong adlaw, tita. Ay, Jose, tita, good. Mama na. Kay mahimo naman ka na kung umag. Buotan naman sa day mong mama dong sa. Buotan maginas mama yun. Labi na nga, iyak ka nang nauyunan. Mausad. Kininday, wala ka usa ko ha? Asa man ka? Madto ko sa ko amigo. Mubalik ra kadayon? Wa sa ko mahibaw kung makabalik ba dayon ko. O, una lang nagkaon ha? Kung gutumon ka. Mulakaw nasad ka? Uday. Asa man ka? Kanang, naara ko atuon ka ditay. Madto ko sa ko amigo. Pila ka adlaw naman nga wa mauli si Michael. Asa man gyud ka ni siya maglaakan? Pable! Hindi na si Michael. Diin man ka. Ganun karon pa man ka na uli. Pila ka adlaw man kang wa din sa ato. Ayaw kong surang-surang nga ha? Pilder naman ko. Si Pilde. Diin man day ka. Nanari mig manok ko eh. Pilder ko. Nanugal kag manok, Michael? Ha? Sugarol di ay kag manok? Lingaw-lingaw ra god. Lingaw-lingaw nga pila nakakaadlaw nga nawa dinis bay? Basta sa mo ka. Michael, oy mabdos in taon ko, uy. Og pila na lang kabuwan akong pabuton, mga anak nako. Undangin na in taon ng imong bisyo. Maluoy taon ka nako. Pila na lang kabuwan ang akong paabuton. Mga anak nako. Og si Michael, wa gid gyapon siya mausap. Nagpadayon gyapon sa siyang bisyo. Siya na tingali ning naabot. Oh, ma, ikaw man lagi niya. Andama ang imong makagamit. Aron mo uban ka na ako. Ha? Asa man, ma? Sa among bahay dito sa Pardo. Ha? Nga naman. Nakadungog og balita nga gipasagdan ka lang ni Michael din eh. Kay nabuang panugal og manok. Oh. Maong uban ako. Adto ka o na istar sa bahay. Kaya ako ni bahala sa imong pagpanganak. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron, makapalit kog mga gamit ni Inday o gatas pod niya. Kayon saon, wala maging magpakita si Michael. Mamalihog unta kog bantay ni Inday, ma. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala sa akong apo. Salamat in taon kay nakasudayin kong trabaho. Makapalitag yung gatas ni Inday. Si Mama Rebecca maning nanawag. Hello, ma? Itang, pauli na yun diri sa bahay. Ha? Nga naman, ma? Ang imong anak, namatay. Unsa? Mga ano na hitabo man eh.
Nganong namatay man si Inday? Di kalit man nagsulirap ang iyang mata. Unya nilang hangtod nga namatay. Inday Lourdes! Inday! Itang, Ngano nagpakita pa ka nako? mangahil ako pa sa hilo sa kong gibuhat na mo. Kunwa pa lang unta ka magpasagad sa imong pag-aamahan. Kunaa pa lang unta ka uban namo. Kunaa pa lang ka nga makaatiman sa tong anak. Buhi unta tingali si Inday Lourdes karon. Pasaylo alang ko sa kong day. Usaon man ko nga nabuang man ko sa sugal. Pero mag-usab na lagi ko, day. Labi na kung imo kong dawaton pag-usap. Wa kay pasaylo nga madawat gikan nako, Michael. Palayo na ako og ayaw nagpakita na ako bisag kanus-a. Itang, Oh, kumusta ka naman, Daytang? Okay na nang. Naka-move on na in town. Maayo hinuon. Nalipay ko nga nabalik ka din sa mga trabaho. Kaila ay kayo, uy, ko'y kauban din Kinahanglan na akong kalimtan ang mga sakit ka nahitabo sa akong kinabuhi ng ana. Sakto ka. Sige lang, Day. Nauni ako'y ipaila-ilan ni mo, ha? Dili ka magmahi ini kay buutan ni Dawana. Mauni ang akong giingon nimo nga akong ipaila-ilan nimo si Vito. Dong Vito, si Itang. Hi, Itang. Hello. I love you, Itang. Vito, May paglaong ka ko. wa pa ka makailan ako, Vit. Nakaila ko ni mo. Og nahibaw na ko sa nahitabo sa mong kinabuhi. Oh. Unsugton na ko ni mo, ha? Magpakasal tayo ta. Ha? Maayo ka na nga akong sugton si Vito. Oh, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paantusa ang tao. Sugda na lang. Tinuod ka, Tang? Imo na kong gisugot. O Vito, uyab na ta. Karon dayon. Hikayon na to nga itong kasal. Nadugay malagi kag pauli, Vit. Nag-overtime ko dahi. Mao ba? Dali na, mga anak ta. Ikanalay ka akong kay busog ko. Pero may naman lang dagdugay mauli ning tawana. Ugma, ako ni siyang apason sa trabahoan. Nanggawas ng mga trabahante. Tuwara si Vito. Uy, may kasikit-sikit man isang babae. Sundan ako sila. Ang animal.
Nagsabak-sabak og babae. Karon ka. Mao din na imong bisyo din, Vito? Itang, Paingon-ingon pa ka nga nag-overtime ka, ha? Pero naday kay kasabak-sabak din, ha? O ikaw sa bayana ka? Nahibaw man unta ka nga may asawa ning tawhana ni patol sa kaini, ha? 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 Ay! gusto na muna, Itang! Gusto na! Ayaw nagpauli sa ato, ha? Pag-ipon mo ining imong kabit! Human sa maong hitabo, nangayo og pasaylo si Vito nako. Og nihangyo nga ako siya pasayloon og magtipon mi pagbalik. Pero wa na nako si dawata. Sa pagkakaron, tuwa si Vito sa iyang kabit. Kaninyo Vito og Jacqueline, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.